Mga igsoon, atong tubagon kining giingon sa mga anti-katoliko nga dili kuno bunyagan ang mga bata kay wala pa kuno'y pagtuo. Ilang gikot ang Marcos 16 bersikulo 16 nga ang motuo og magpabunyag maluwas. Wa sila masayod mga igsoon nga bisan gani ang mga masuso aduna nay pagtuo sa Dios. Salmo kapitulo 8 bersikulo 1 giingon dinhi, sangko sa kalangitan ang pagdaig sa imong himaya sa mga masuso ug kabataan. Ang mga masuso ug kabataan nagdaig sa himaya sa Dios. Busa giunsa man nila pagdaig kung wala sila ipagtuo. Ug sa bag-ong tugon mga igsuon giklaro pag yun ni Ginoong Hesus nga ang mga bata adunay pagtuo sa Dios. Mateo kapitulo 18 bersikulo 6 miingon ang Ginoo, ug may tungod ni ining gagmayng mga bata nga nagatuo kanako. Maayo pa sa usa ka tawo nga hiktan og dako nga galingang bato ang iyang liog ug itambog siya sa kahidladman sa dagat kaysa makaangin siya sa usa kanila sa pagpakasala. Busa tin-aw og klaro kaayo mga igsuon. Hayag pa sa udtong tutok nga ang gagmay mga bata bisan mga masuso adunay pagtuo sa Dios. Busa pasar gyud ang mga bata kinahanglan bunyagan. Matod pa sa mga protestante, mga igsuon, mga anti-katoliko, nga ang gingharian sa Dios ila sama sa mga bata. Mateo 19:14 ug Marcos 10:14 nga giingon dinhi, sa pagkaalinggat ni Hesus niini nasuko siya og miingon sa iyang mga tinun-an, paaria kanako ang mga bata, ayaw sila did-e kay ang gingharian sa Dios ila sama niining mga bata. Ang hutubag na mga igsoon, husto kana nga ang gingharian sa Dios ila sama sa mga bata. Mao gani nga miingon si Ginoong Hesus nga paaria kanako ang mga bata. Sayop lang ang inyong pagsabot diha mga igsuon kong anti-katoliko. Kay ang pag-ingon ni Ginoong Hesus nga paaria kanako ang mga bata nagpasabot kini sa bunyag. Kay ang bunyag mga igsuon mao ang pagpaduol ug paghiusa sa mga tawo ngadto sa Ginoo. Naa mabasa sa Galacia kapitulo 3 bersikulo 27. Giingon dinhi, gibunyagan kamo aron mahiusa kang Kristo. Busa nakaambit kamo sa kinaiya ni Kristo. O sumala pa niinay mga protestante mga igsuon, ang mga bata walay pagtuo. Pero miingon sila nga ang gingharian sa langit ila sama sa mga bata. Kung husto pa kining mga protestante mga igsuon sa ilang pagsabot nga ang mga bata walay pagtuo sa Dios, mugawas nga ang walay pagtuo sa Dios makasulod sa langit. Busa sayop kaayo, dako kayong sayop kining mga anti-katoliko, mga protestante, kay dili gyud makasulod sa langit ang walay pagtuo sa Dios. Ang akong pangutana dinhi mga igsuon, asa man mabasa diha sa Biblia, basaha diha sa inyong Biblia kung naay mabasa nga ang mga bata walay pagtuo sa Dios. Kana lang sa God bless mga igsuon.